nagpalibot ang gubat sa iyang palibot. Mahimbing ang iyang tulog. Amen. Mo'y tinuod nga kalinaw. Sige bitag ampo nga Lord. Tagay kong kalinaw niya si Jesus ang kalinaw. Naa siya nimo. Ang kalinaw wala nag-agad kung unsa ang imong sitwasyon. Ingon ang Bible, rejoice in the Lord always. Kuyog ng kalinaw o kalipay. Ganahan ba mo nga malinaw o malipayon ta? Amen. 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 Hallelujah. So rejoice in the Lord always. I see it again. Rejoice. Nganong ningon man si Apostol Pablo nga pagkalipay kamo sa tanang panahon, always, dili sometimes. Bot may pasabot nga wagi problema. Nakahibaw man si Apostol Pablo nga kaning kalibutan dako sa problema. Ang bot pasabot ni Pablo na bisag na problema, pilion gyapon nimo nga magmalipayon ka kanunay. Na magi problema, tama? Amen? Amen. Hallelujah. Gahapon nag-share ko nila. Wow. Mingon mo nga, namoy problema. Nabot po sila yung problema. Tanang tao na yung problema. Kumon ang problema. Ingon sa Biblia, ako ramang guro na pagsulay, ako ramang guro ay gitistingan, ako ramang na yung problema. Ayaw, pag-una-una nga ikaw ra. Kaysa panahon nga mag-una-una ka nga ikaw ra na yung problema, matintal kag hikog, kaya ikaw ramang na yung problema. Pero kung nahunaon mo nga, nako'y problema, naapod sila, di ka maghikog, mayroon ka, tabla ra din. Ano maghikog man ko? Sila gawa maghikog? Ay nakalami, Kristohanon man, o dili Kristohanon, naminaw man sa pulong si Ginoo, nagsimba man o wala, parihas tagtanan na ay problema. Ang kalainan lang, kay naatay Kristo. Kay si Kristo, kuyog sa disipulo, nabagyuhan man, apil si Kristo. Ginoo na ganito, pero naapil siya sa bagyo. Nagyapay problema nga ilang gi-encounter. Pero ang nakanindot o nakalami, naa si Kristo sa ilang baruto. Kaya naa si Kristo, gipahunong niya ang unos bagyo. Ug nagmalinawon sila. So, parehas ra pastor, tanan, simba o wala, Kristohano, nangalagad o wala, parehas ra na yung problema. Di na lang ko mangalagad. Ayaw. Lahigyo ka. Kaya nakay pulong. Sila walay pulong. Nakay pulong. Gitisok sa inyong kasing-kasing o guna-una. Kung ka na nga pulong, mga kaigsunan, maunay mo counterfeit sa tanang problema nga mahitabo sa kinabuhi na to sa tao. Hallelujah. Amen. Amen. So today, di tamaglangan, akong topic is you were formed for God's family. We're talking about family. You were formed for God's family. John chapter 15 verse 5, it says, there, God says, or Jesus said, I am the vine and you are the branches. John chapter 15 verse 5. Siya ang punuan, kita ang mga sanga. So ang atong topic karon, gipurma ka para sa pamilya sa Dios. You were formed for God's family. Gihulma ka, gipurma ka para sa pamilya sa Dios. Ato ning basahon, ako mao ang punuan sa paras. Si Jesus nagingon, ingon siya, kamo mao ang mga sanga ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya siya mamunga ug daghan kay kun kamo bulag kanako wala gayod kamoy mahimo. This verse is simply talking about relationship. This verse is simply talking about connection. You were formed for God's family. Before, sa wala pa tanang Kristohanon, we are God's enemy. We are sinners. Makasasala ang tao. Ug wala tayong connection sa Diyos. But when we become a born-again Christian, we have a connection. And we have a relationship with God. And we become a family of God. You were formed for God's family. Gipurma ka, gihimo kang anak sa Diyos, gani ang concept sa Ginoo. Sa diyang mituog kag bidawat ni Kristo, gitagaan kag katungod nga mahimong anak sa Dios. Ang John chapter 1 verse 12 nagingon dito, ni bisan kinsa nga midawat ug mituog kaniya, gitagaan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. In the very first place, kana nga letter ni John gipasabot na niya sa mga Hudyo. Sa diyang si Jesus gipadala dito sa Israel, kinsay mudawat ug mituog ni Jesus, himuong anak sa Dios. Kita dili ta angayan himuong anak sa Dios because we are Gentiles. Kabalo ba mo another verse nga nagsulti sa Bible
dili ta og wala tay katungod angkon-angkon man nato nang John 1:12 no nga anak na ta sa Dios. Pero ang una gyung moangkon nga anak sila sa Dios nga mituo og midawat ni Kristo kadtong mga Hudyo. Kita dili ta watay katungod mahimong anak sa Dios, labi na makasasala ta watay na ang naa nato Dios Dios. Ang naa sa hintil mga musimbag mga bato. Ang naa sa hintil musimbag mga sapa. Ang naa sa hintil musimbag mga kahoy. Wala tay tinuod nga Dios. Ang kanang John 1:12 para na sa Hudyo nga kinsa katong mo dawat, mudawat ni Kristo ba nga Dios kay namay mga Hudyo nga dipun mudawat. Og mutuo nga siya Ginoo gitagaag katungod nga mayong anak sa Dios. But we as Gentiles wala tay labot unta ana nga verse. Ning labot-labot na lang ta karon. Actually ang term nato, ang term sa Bible dili ta anak sa Dios, we are the adopted sons of God. Adopted. Unsa nang adopted? Sinagup, adopted children of God. You know what? Ayaw san mo ka insecure nga adopted ta sa Ginoo. Ngano man? Sa Israel by legality, ang adopted mas ngilngig pa kaysa tinuon nga anak. Aminaw mo maayo. Kung adopted ka sa Israel, mas klaro nga anak yung ka. Hala, pastor, nga nung klaro man, adopted raman. Di ba ang term na to sa Pilipinas, kaya basta adopted, murag gamay raog. Katungod, kaysa tinuod nga. Sa Israel, ang pagsulti ni Jesus diri nga, adopted ang mga hintil. Giadapt ra tara. Giadapt rang hintil. We have the same privilege to the true children. Ilabi na, legal nga adoption. Legal papers. Naman mo yung anak, no? Pila ka buki mong anak ate? Pero pila ka daghan yun? Example. Seven. God's number ng seven, ha? Number five, the number of grace. Number seven, Lord's number. Pito imong anak. Okay. Kanang imong pito ka anak, anak yun animo? Anak yun. Klaro yun. By DNA. Anak yun. Amen. DNA. Pero nagdala-dalag papil, wala. Papil nga, nagpamatuod nga si anak. Di ba, wala. Pero ang adopted, gadala. Nay papil. Kung i-base ni mo legally, mas kusgan ang adopted kaysa tinuod. Kaya katong tinuod, pwede man itong i-deny sa tinuod nga ginikanan. Ah, di ko na anak ko, itanawar akong dagway. Pero mahimo siyang tinuod nga anak, basta ipa-DNA. Pero pag abot sa husgado, pwede siyang i-deny. Di na ko na tinuod nga anak. Kunya, magpadini ang anak, mahimo pong ginikanan, di ko magpadini. Walay may tabo nga saktong ebidensya. Pero ang adopted, mas ngilig. Munang ang term sa Ginoo, mga kaigsoonan, dili lang ta anak na privilege. Giingon sa Ginoo ni Apostol Pablo, we are adopted sons of God. And this adopted, dili siya ubos nga panglantaw sa Ginoo. Ambot pasabot sa adopted nga, dili unta kaangayan, kay grasya man sa Ginoo. Pero gi-adapt ka sa Ginoo with all the privileges as the true children of God. Palakpakan na itong Ginoo. Labaw pa ta, kay gadaladala ta. Unsa man ang atong nagpamatuod nga tinuod tang anak o adapted o tinuod bang anak, parihas sa tang tanan. Tungod kay naa nato ang ebidensya nga ang Holy Spirit naa sa ato ang kinabuhi. Palakpakan na itong Ginoo ni Ana. Hallelujah! Munang, pag makabasa mo sa Bible nga adapted, raday ko, ayaw mo pagpakaubos ang adapted, labaw pa usay sa tinuod. Kaya ang tinuod, walay papil-papil. Ang tinuod nga gi-adapt legally, nagdaladalag papil. Ug unsay naas ginikanan, maiya sa iyang adapted nga anak. Muna nagingon ang Ginoo, napanunod ninyo ang tanang ako kay kamo akong mga anak. So ang concept sa Ginoo, pamilya. You were formed for God's family. Sa diyang midawat kas Ginoo, nabilong ka sa pamilya sa Dios. Number one ang point. You belong to the family of God. Number one, anakay pamilya. Sa diyang tuo kas Ginoo, ang imong pamilya, una sa tanan, ang Ginoo gyud ang imong pamilya. Siya ang imong pamilya. Because God is the author of family. They don't need a mother to become a family. They only have God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Nay mother, wala. Wala.
God the Father, spiritually, God the Son, and God the Holy Spirit, but they are family. And they become a model to us as a family. When Christ came here on earth, ang John 15 naging on, I am the vine, you are the branches. It speaks about connection. It speaks about relationship. Walay sanga kung walay punuan. Hello? Kung mabulag ang sanga sa punuan, patay ang sanga. Kung imong putlon, ibulag siya. Mamatay ang sanga. So ang atong ginikanan ang Ginoo. So ang una nimong pamilya, ibutang sa imong unahuna, ignay imong tapad, ibutang gid sa imong unahuna, sige ignay imong tapad. Butang sa imong unahuna, ang una nimong pamilya ang Ginoo gyud. Ang una nimong pamilya. Amen, amen. Ang una natong pamilya ang Ginoo. Wow. Si God the Father, si Jesus Christ, God the Son, and God the Holy Spirit. Igsuon natang Jesus, siya ang kamagwangan. Muna yung Bible. Wala ang tatay, labot sa kaluwasan. Dili ang tata, ang ayan, himong anak. Dili ang tata, ang ayan, nga i-adapt. Pero nahimo yun. Salamat sa grasya sa Dios. Hallelujah. Amen. So sa diyang mituo kas Ginoo, gisakop ka sa lawas ni Kristo. Ikaduha nga verse, mga kaigsuonan, is Romans 12:5. Kaganina kay siya ang punuan, kita ang sanga, connection, relasyon. Ikaduha, Romans chapter 12 verse 5, kinsay mubasa, 1 to read it, kitang tanan mubasa. So it is with Christ's body. We are many parts of one body and we all belong to each other. Lain-lain tag party sa lawas, pero usarata kalawas ni Kristo. Siya atong pangulo, siya atong ulo, kita ang lawas. Kita'y mo trabaho sa ministry, siya'y utok sa ministry. Kita'y nagsangyaw, siya ang utok nganong nisangyaw ta. Siya'y ulo. Siya ang good shepherd, siya ang pinakapastor. Si Pastor Luther ang pastor under shepherd, pero si Jesus yun, ang Ginoo yun, ang pinakapastor natong tanan mga kaigsoonan. Palakpakan natong Ginoo ni Ana. Hallelujah! Sa diyang mituo ka ni Kristo, gi-appeal ka niya sa pamilya sa Ginoo, gi-appeal ka sa lawas ni Kristo. Siya ang atong ulo. You know what? God never established religion. Munay kanunay nga, ginasultis kalibutan that we have our different religion. But when you read the Bible and understand the Word of God, God never established religion. He established relationship. Namatay siya sa cross, wa siya ningon nga, muna nga relihiyon ang akong isulti, ihatag sa inyo. Ang uba, nagunauna nga, sa diyang nagingon si Jesus Christ nga, I will build my church. So ang kunin sa uban nga, ang among church mo'y relihiyon mo'y sakto. No! Ang church diya is a body of Christ. And the body of Christ is not building, not name of religion, but people who belong to Christ. People nga nagtuon ni Kristo o nahimo siyang Kristohanon. Mao na tinuod nga mga anak sa Ginoo. Kristohanon. Hallelujah. Amen? Amen. Wala nag-establisar si Jesus o relihiyon. Niyani siya sa kalibutan aron nga madugtong ang relasyon sa Diyos Amahan tali sa tao. Kaya ang tao makasala man, we are God's enemy before. But when Christ died at the cross, siya ang tulay, siya ang gilansang sa cross, siya ang niula sa iyang dugo. Aron nga ang tao na patay sa sala, walay relasyon sa Diyos, wala nadugtong sa Diyos, hallelujah, sa iyang amahan, siya ang tulay, taytayan. Aron nga kita, dunay relasyon sa Diyos amahan. Never intention of God to build a religion in the world, but He established relationship and a family. Ang konseptos Ginoo, pamilya taniya. Siya may author sa family, unya ang iyang gusto, sa dihang mutuo kang mudawat niya, dalon kaniya sa iyang lawas, siya ang atong ulo, parte ta sa iyang lawas ni Kristo. O ang iyang konsepto sa Biblia, basahon imo bali-bali ang mga sinulat sa Biblia, anak ta sa Dios, o anak o amahan nga relasyon, that is called a family of God. Amen, amen! Muna yung una ninyong pamilya. Ang ikaduha ninyong pamilya, kanang inyong biological family. Kanang inyong parents, kanang inyong pamilya karon, muna inyong ikaduhang pamilya.
Ayaw na ninyo i-disorder ha, nga iuna na ninyo yung pamilya, ikaduha ang Ginoo nga pamilya. Ang una nimong pamilya, katong eternity, katong eternal, katong Ginoo. Munang banag asawa, I love you, pero si Lord yun ang una yun sa unang ginabuhi. Siya yun ang number one o only one. Nga naman, kanang imong biological family, wala po na gineglect sa Ginoo. Didtor na sa ubos. Kaya nga naman, number two lang siya. Kaya nga naman, ang biological family, mga kaigsuunan, temporaryo na nimo nga pamilya. Kaya tinuod nimo pamilya ang Ginoo yun. Ikaduhan na dayon ng imong pamilya. Muna yung ministry nimo. Ang primero nimong ministry, magpaministeryo ka sa una nimong pamilya nga maong Ginoo. Muna yung ministry nimo, siya makikistorya nimo, pinaagi sa iyang pulong, ani ka simbahan, sa building, kay ikaw may tinuod nga simbahan, aron maminaw ka sa iyang pulong, aron makakaon ang imong kalag ug espiritu, pinaagi sa gigamit sa Diyos nga pastor, nga iyang gipadala, hallelujah, ug ikaw naminaw, makakaon imong kalag ug espiritu, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Kani akong gisulti, pulong sa Ginoo, dili ako. Kay kung ako-ako ra ni mura ra ko politiko. Kung ako-ako ra ni mura ra ko nangampan niya og negosyo. Pero kung pulong sa Ginoo, written in the word of God, in the Bible, the living word, Jesus is the living word and the scriptures is the written word. John chapter 1 verse 1 it says, in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. Ang pulong sa Ginoo, Ginoo. O dili isang ko nag-explicar ninyo, pinaagi sa ako ang personal nga sinultihan, tinawhanon nga pagsulti, pulong gyud si Ginoo. Ang una gyud, pamilya na tas Ginoo. Ikaduha, gitagaan tag pamilya pun si Ginoo kanang atong biological family. Dili na pwede nga mag-una sa order. Ikaduha na siya. Hallelujah. Born again na ba tama nga kaysa na? Amen? Napag-o na bang sulod na to? Espiritu na to? Dili ta born again kay relihiyon. Nanatay pamilya. Akong isulti ninyong tanan mga kaysunan. Praise the Lord. Nanagintay pamilya sa Ginoo sa una ra. Dugay ra. Pamilya tas Ginoo. Unang gingon ako ninyo kagahapon, dunay anak ngaming layas, niundang sa presensya sa amahan, pero wala mawalang kamaturan nga siya, anak. Kay anak man siya, mubalik siya sa iyang amahan. Kay kung di siya anak, sirbant ra siya, di na siya muuli. Tama dili? Munang ang tao, ang Kristuanon nga, na born again na, bisan pagdugay na siyang dili, makapilusit, mangita gina siya. Kaya nga naman, anak siya nga tinuod sa iyang amahan nga tos langit. Kanang dili na mangita, magduda tag na anak, basag ka anak, basag wala pa. Kaya ang tinuod nga na born again, mga kaigsunan, gusto siyang mukaon sa pulong sa iyang amahan. Amen. Labi na, amen, amen. Di ba, nilayas ang bata, nang inabuhi siyang kaugalingon, kay duha raman nakapanginabuhi. Nang inabuhi nga kauban ang Ginoo ang amahan o nang inabuhi sa iyang kaugalingon ra. Kanang sa iyang kaugalingon ra, magkadamag-damag ang iyang kinabuhi sa unahan. Hangtod nga ma-realize niya, mas nindot magpuyo sa balay sa akong amahan. Amen. Wala na gusto halos kaunon dito. Pagkaon na lang sa baboy. Di ba? So, it takes the life of Jesus Christ that we get connected to God as a family. So, ang number two ni mga pamilya, kanang imong biological family. That's your ministry. Ayaw sa mong panangyaw sa lain. Kanang imong pamilya, basig na paywa maluwas diya. Tangyawin na. Mao man din akong pamilya, mao man din akong ministry diya. So, ikaduha ra na ha. Kaya nga naman, temporaryo ra na nga pamilya. Di na mag-una. Ang una yun nga pamilya ni mo, ang Ginoo. So, nabilong na ka sa Ginoo, no? Sakop na ka ni Kristo. Lawas ni Kristo. Konektado na ta dito. Dayon, ang imong pamilya, mahimong konektado sa ka sa imong pamilya. Kaya nga naman, kung mag-una ang imong biological family, a lots of family nga broken. Panalitan broken, unya mo gihimo ni mong number one, you get frustrated and discouraged. But God offer us to be one with Him and have an ultimate family. And that is called a family of God. That you will become a Christian and you are a children of God and God is your father. Pamilya mo si Ginoo. Ikaduha na ang inyong pamilya, biological na family. Kaduha na. Ano man, si Ate Lilia, na akong i-example, Ate Lilia, na balo. Si Ate Lilia. Kung tinuod na ni mo nga, actually, tinuod na ni mo nga pamilya na imuang biological. Pero napag mas tinuod ang Ginoo. Pagkabalo ni mo, gibiyaan kasi imong bana, right? Kay temporaryo raman. Ang inyong panagsad, till death do us. Pero ang imong Ginoo, wala iputol.
bisan pag mamatay tas kalibutan, kuyugon niya punta niya dito. Palakpakan natong Ginoo ni ana. Munay tinuod nimo nga pamilya. Kining temporary nga pamilya, mabiyaan ra, pero wala sa kung nagtudlo nga di ni importante. Importante ang imong pamilya nga biological, pero naay mas. Kanang imong pamilya, importante na, ati manana, pakanana, panarbaho, ati manana, pero ayaw ibutang sa imong utok nga maura ni ang imong forever. Kaya walay forever sa kalibutan. Ang sayop niya, kung mahimo na nimong God, small g, mahimo nimo siyang Ginoo-Ginoo. Daganta Ginoo-Ginoo sa kinabuhi, apil pamilya. Di ba doon ay kanta nga, ado naman ako'y gihigugma, apan mas labaw yung ka. Di man na balaod, unta, kung makasabot lang ka nga, labaw yung ka Lord, ka ikaw maging unang nahigugman ako. Ingunin siya, bisan pa sa akong pamilya. God provided a family, a God's family, kay just in case nga mabroken ang imong family, na kay kadulan. Hallelujah. Amen, amen, amen. Just in case nga ang imuhang pamilya murag walay klaro, walay sakto, walay tumong ang imong pamilya. Pero sultihan ta mo mga kaigsoonan, ang una gyud nimong pamilya Ginoo gyud, mga kaigsoonan. Kamo naman moy mga anak. Di ba? Ako pod himong anak, wala koy anak. Kanang inyong anak, kamo ginaghimo anak sa inyong anak. Magtiayon mo angkon nga nakaanak ni pastor kay ning kamot gyud mi nga makahimo. Kamoy nag-execute, pero ang tinuod ang naghatag sa kinabuhi sa inyong anak ang Ginoo gyud. Ayaw na nagbalia nga kamatuoran, that's undebatable. That's protocol, wala na nay debate ana. Ngano man? Sa kun saog paning kamot og himo og walay kinabuhi nga gibugna dito sa Ginoo, wala. Now, mangutan ako. Pastor, kami nagbuhat sa akong baby. Tama. Biological family, you have the right to say that because you are biological parents. But you know what, mga kaigsoonan? Sultihan ta mo sa tinuod. Dili ka kahimo og tao pod. Ang tao ba makahimo og tao? Dili. Nakabuo lang siya bata, pero dili siya kahimo og tao. Ang tao makahimo og table, pulpit, made in wood, kahoy. Pero wala tao naghimo kahoy. Amen. Ang tao naghimog building, pinagi sa balas o graba. Pero wala tao naghimog graba. Naba? Nawala. Ang tao nga bisag dagat, pwede niyang himuong ang salt water, himuong niyang fresh water, aron imno na to. Nai-filter, pwede himuong sa tao. Pero di siya kahimog tubig. Nagyo Ginoo. Amen, amen. Tanan, pwede himuong sa tao. Munang ingon na, God is creator and man is creative. Creator ang Diyos. Ayaw, kuwai ang Diyos sa iyang pagka-creator. Pastor, ako may naghimo sa akong anak. No, dili ikaw ang tagiana. Gipial ra na imong anak sa imo. Sultihan ta ka. Kitang tanan nga ni Adini karon, nahimo biya tang anak po once upon a time, right? Tama? Okay. Pagkaminyo ninyo, nana po kay laing pamilya, correct? Mag-decide na mo dito. Mubitaw ng mga ginikanan, pagkaslo nilang anak, kasagara, manghilak. Tayo din nagigawaan yung magkakuha silang sweldo. Hatagan na lang ta ani og nay mga kuan-kuan ba. Mo man hilakan yo dili man to pirmiro hilakan nga gibingaw na gyud kuan ni. Ngano mo hilak man kag ningaon nga maduha naman imong anak unta. Di ba? Sakto? Ikaduha, di na gyud ko kasugo ani. Nay something nawala ba? Wa na gyud ni, di na gyud masugo. Kay ang iyang bana mo itag iya. Ang asawa na pud niya mo itag iya. Amen, amen. Sa una ang tag iya kami man unta nga ginikanan. Gipakita din na nga sense na dili gyud ikaw tinuod tag iya sa imong anak. Kamong mga nahimong anak, pagkadagko niyo nang aminyo mo, makaingon usay ang ginikanan nga wala kasabot sa pulong sa Ginoo, ni supak naman ako anak. Actually wala na manupak ang inyong mga anak. Naa na sila kaugalingong huna-huna. Kabalo ba mo? Ang tinuod bitaw gyud nga tag iya dawato na lang gyud nato. Kita ang mga ginikanan pinialan ra sa Dios. Gipadako, gipakaon, pagkadako na. Di ba na mga ginikanan nga mura pong magpakadiyos? Nak, ini kami niyo, nak. Dinhilang yung kapuyo, gyapon, nak. Extension, tas balay, nak. Wala, may sayop, anak. Nak, diri nakahangtod nga, nidako na, alang, balay, nidako na yun. O niya, pito imong anak no, niya, dito ni, panalitan, ipatapok ba? Diri, diri, dili, pwede. Kay pag-abot sa maminyo na sila dito, nana sila ikaw galingong? Una-una, ayaw pugni. Igna nga, Lord, ikaw gitagiyas ko mga anak. Bisag wala ko dito Ginoo, kuyugi sila dito.
Lord, gipialan ra gyud ko nimo gagmay pa. Naman sa Tatay Virgilio Dix Nanay Bibi. Namin ni ipon nimo bata dia wala na. Napa? Apo na lang no. Pero wala na no. Akong ugangan, nasad siya mga anak, si pastora. Pero wala nang puyo sa ilang balay. Niingon din akong ugangan nga babae kang pastora siyang anak. Nak, ay na lang mo panganak kay mura magyapon. Nagtiguang na mo, wa magyapon mi anak. Nagets ninyo? Sa gagmay pang bata, kamoy gipialan. Pero pagkadagko na, ang tinuod nagsulti ng Ginoo gitag iyas kinabuhi sa tao. Palampakan natong Ginoo ni anak. Hallelujah. And we have some evidences. May mga ebidensya nga nagpamatuod ng kinabuhi sa tao, Ginoo gitag iya. Pagsugod pagagmay pa imo pang masugo. Kutawi kog kapinat. Pagkadagko na, utaw imo diha. Mura magkapungkol ka. Ah, nako na kadayo no. Mura magkagway ka mo. Kanang ginikanan, ay mog kalain pud ana, ay mog kasubo. Og dili kita ma-educate ang ginikanan, magdayon na lang rin ka. Pangluod. Ya, nare rin mga ginikanan, dako na kay kong gasto ninyo, na, diha na di pangwinta. Kaya iya mang giangkon na, iyaha gito. Sa tinuod, bitaw gito, imuha ba gito? Correct? Pero kung makaibaw ka nga iya na sa Ginoo, di ka kapangwinta, oy. Kay igo rani mo siyang gipa-eskwila, gipa-kaon, pagkadagko na, igna na lang dayon nga, nak, pangalagyan sa Ginoo. Kay iya ka sa Ginoo. Amen, amen. Nasabtan ninyo? Ang akong gitudlo ninyo is laom pa kay saning surface nga pagtulunan. Simple nga mga pagtulunan. Secular nga mga pagtulunan. Gitudloan ta mo sa ikaduha nga family, wala man po gineglect sa Ginoo. Number one, nakay pamilya dito sa Ginoo. Kauban na nimo gada Father, gada Son, gada Holy Spirit, you are part of the body of Christ. Pero ang ikaduha nimo pamilya kanang imong biological parents or family. Pinanggaan na imong pamilya. Kuana na siya. Pero, wag yung makalabaw at itong naakas Ginoo. Amen, amen. Amen. Sa kung saan imong pugong sa imong bata, mugawas yun. Kaya naagid siya kaugalingong destination nga gusto sa Ginoo. Ayaw pugi. Ma, mag-abroad ko ma. Ayaw na, balang mga pobre tanak. Diri lagi tanak. Pasagdahi siya dito. Nga naman, manginabuhi siya. Pero kay pamilya man mo, anak man mo siya di ay kabalaka ma, na ipadalapod ma. Wow. Salamat sa Ginoo. Pero wala ipadala, ayaw po kay imo mang responsibilidad nga ginikanan nga. Salamat na, ito na ko dito. Kanabi taong ginikanan sa akong mga nasurbi o mga lakaw, akong mga experience, mga daghan biya mo mga mama sa simbahan o daghan pagkog mga nakitan. Katong ginikanan nga controlling kay silang anak, mawad-anan og anak. Mo manigin sa Bible. The more you control, the more you lose it. But the more you lose it, palikin nun siya. Di ba yung ingon ng Bible? If you love yourself, you will lose it. You love yourself. If you want to, no, deny yourself, you will have it. But biblical managot, whoever loves himself, you will lose it. Imog yung i-control, wad-anan nun. Pero ganit, imo siyang, sige nak, paluyor ako ni Monak Permintis mga pagampo. Pero na ko'y mga ginikanan nga nadunggan, nak, di pa ka magminyo nak, balay sa midaan. Mauna ang imong i-honor sa amo. Ah, pinakuha no, pinasingka no. Wana no, wana ganay ang anak inoon. Kay kitang tao, di ta gustong suguon. Gusto ta mo trabaho o muhatag sa kalipay. Di ta gusto ka nang manipulahon pag tao, correct? Amen, amen, amen. Mao na tama sa tao. Pero, bantay ka na ka, anana. Wala nun. Naghang ko nakita, anana. Nawadaan na noon. Imbis iyang i-control, wadaan na noon. Kanang nag-control-control karon ng mga leaders sa ilang pamilya o sa simbahan, makontrol pa nila kaya wak pa man ihanaw, immature pa may mga membro. Kung saan immature, balaod ba? Pero kabantay mo nga, pag ma-open sila sa grace, dili na makontrol, correct? Hello, amen. Pag ma-open sila sa grace, di na makontrol. Pero damor nga, di na sila makontrol, yung pastor, dili controlling ang pastor, damor silang mubalik. Nag-gets ninyo? Lami kayo mubalik dito, kaya di may kontrolon.
Ya, musimba sila lain. Mengingat sila itu, menimba tas lain simbahan ya. Lain man dinyo eh. Kontrolahon man ta dini. Ah, balik tantong way kontrol. Kaya ang prinsipyo sa Ginoo, di kanya kontrolon. Kabalo ba mo? Utangan biya gyud ang tao sa Ginoo, pero never nagingon ang Ginoo. Kontrolon ta mo nga mutuog mo salig nako. Ingon siya, I love you. I give salvation to you. I pay the price for you. It's up to you. Hello, amen. Amen. Manita mangontrol anang og day di mo simba, manangyaw ta, sangyaw lang. Igugma ka sa Ginoo. Amen. Di ka mo simba, it's up to you. Ano man, dili mangontrol ang Ginoo. Amen. Gusto ang Ginoo nga moalagad ta nga kalipay. Amen. Para sa pag-alagad sa atong Ginoo. Kaduha na nga pamilya. And here comes I introduce to you our third family because three points every Sunday. Our third family is a group of believers or we are called the corporate worship, the church. This is your third family. Kini. Kasi gwa pa na-sink in sa inyong una-una nga mo ni ikatulo ninyong pamilya. Nay pastor, nay tatay. Ako din yung tatay, actually. Amen? Ganahan ba mo nga namoy tatay nga gwapo? Amen! Di mo siguro mo ganahan, oy? You must be proud of. Kisay mo pastor, walilain ka ng gwapo diyo. You must be proud of. Inyong biological, kinsay mong ginikanan. Kanang anak nilang Sir Matt. Ay, kana si EJ, kana si BBZ. Kisay mong tatay o nanay, si daddy, o siya tawag? Mama o dada. Kisay mong mama o papa, dada. Mga pulis ang akong mama o papa. You must be proud of mga gwapa-gwapo. Liwat ko nila oh. Kay pamilya man, you must be proud of. Amen? Amen. Hallelujah. And this is your third family. God, your biological family. Sabot mo biological, kanang imong pamilya ba? Ikatulo, simbahan. This is your family. Amen. Magigsoon, paminaw mong bayan eh. Dini sa atong simbahan, sa atong tigumanan, sa atong corporate worship, we establish connection and relationship. Pamilya ta. Dili ta kadugo. But God considered us as a family. We are family of God. Dili ta relihiyon. Kung dili, pamilya diha sa Ginoo. Palakpakan natong Ginoo, niya na. Kung relihiyon ta mga kaigsoonan, di ta rapat magsuod, kita ang tag-Domingo. Relihiyon man. Amen? Pero dili ta relihiyon. We are family. Nay mamatya na to, muhilak ta kuyong nila. Kay pamilya ta. Nay mag-birthday na to, mag-Thanksgiving celebration, kuyog ta nila. Anniversary, kuyog minimo. Nga naman, pamilya ta, mga kaigsoonan. Hallelujah. Lingya ba yung walag to, ano yung mga pamilya? Ay, pamilya din eh. Pamilya din ni nato. Kuyawa tong pamilya, no? Kadako ni nga pamilya. Nya kabalo ba mo? Diri sa tong pamilya, daghan man kay pastor, no? Nasan sila yung tigom dito, napot sila yung flax. Sa New Covenant Church, dako-dako na niya tong pamilya. Nata diri pamilya. Sa Lanao, napay pamilya po nato dito. Nag-ilhanay na pong uban. I-reunion ka nato po ni usahin, no? Kay pamilya man to. Sa Osamis, pamilya. Unya, inyong tatay, mo ni. Amen, amen, amen. Pastora, inyong nanay. Basin ka ngingon ang Ginoo nga, inang panganak, daghan making anak dito, spiritual dito. Ang mga anak mo, basin magdugang-dugang rana sa iyong problema. Di ba? Kabalo ba mo, mga anak? Kabalo ba mo, mga anak? Dili lalimbya ang mahimong tatay. Si tatay ganina, dili gusto kabangunon, pero mubangon gud siya kay walagad siya mga anak. Amen. Sakripisyo yung ginikanan, tama? Namong ginikanan, sakripisyo, no? Amen. Hallelujah. Unya, ang mga anak, mahingon nga, tay, pastor, kanang, dili man, ayaw mo yung tatay ni pastor, kay bata pa man. Tay, manarbaho sa mga abroad, tay. Ah, sige.
Dili kontrolon. Sige, sige. Maka anak, ang mga anak nga manabawag lagyo, mubalik ba sa tatay o dili, o sa nanay, o sa iyang pamilya, o kabalo nga pamilya rin niya. Why problema? Kaya di man kontrolon. Hala, panarbaho ka mo dito, aron nga mo, asinso mo siyang kinabuhin. Yun na po yung mga tatay sa mga simbahan ng ilang pamilya nga di yung patarbahoon kay puko sa buluhaton sa Ginoo. Di, sit pre. Panarbaho mo. Aron mo asinso mo, uswag mo. Hallelujah. Bati ba ninyo ang pamilya ta? Amen. Diri sa simbahan, akong pagbati, pamilya yun. Kamu na makatubag, anak, basta ako, ang akong pagtubag sa kaugalingon, this is my family. NCC family. We are team. Team ba, team? Abi ninyo, nalipay ko sa kultura sa atong pamilya, sa simbahan. Dapat mo po na kultura sa inyong mga balay. Kung dunay lisod-lisod, parehas tang tanan dato sa pagtuog espiritu, pero dunay lisod-lisod, mo'y gidugukan. Ako nalipay biya, kaya nga naman, dunay taga Kamputres, nadautan lang karon og kanay usa ka pamilya nato diri. Hakuto na dito. Taga Kamputres si nang Irmina na aron. Sagrada pohon. Hakuton gyud. Kamo pamilya naman mo dinhi di ay. Sa man magpapamilya mo dinhi o disa? Amen. Ngay mo hakot sa dito oh, napoy ang Ginoo magpial pud ba? Pamilya. Ka ako'y arang-arang, ako mo'y motabang sa kinanglanon. Ingana ang pamilya. Amen, amen. Amen. Muning pamilya. Dili sayang imong investment kay pamilya man eh. Di po ka mangwinta kay pamilya man. Amen, amen, amen. Amen. Hallelujah. My prayer na sa atong pamilya padaghanon pagyud ang muswag. Amen. O muna gapon ingon ko ninyo dito, sir. Maulaw man misong balay ayaw. Sugod karon. Mag-agwanta na mo dawat sa mga panalangin sa Ginoo. E wa ko'y nakita nga naa sa pilong sa itong pamilya na dili pauswagon sa Ginoo. Panahon sa nagkalisod, nagpandemic, grabe itong pamilya, gipang uswag sa Ginoo. Ang way balay, nakabalay. Amen? Amen. Hallelujah. Sugod na mo nga naitrabaho niyong mga anak, panalanginan sa Ginoo. Sa una, hingungot ang panalangin kay backslide man mo. Unya, unsaon ninyo pag uswag o maayo nga wa naman mo'y Ginoo, di ay? Unsa ang pag-uswag, di ba? Ang inyong mindset, asa namang Ginoo. Hallelujah. Noong Ismer, naipangutana sila gahapon ako. Pastor, ipangutana ko, yun ni Abin ako, unsa nga debate ba? Dili yun ka mo gawas nga di may kapangutana. Unsa man? Sa atong simbahan, pastor ba, pirmiro may simba, wala lagi tay hatag, lagi tay sa nupiring, no? Bisan biya, pastor, og wala may kwarta mo, hatag biya gahapon mo. Basta na among income. Wala lagi pastor, lahi din na nga simbahan ng ato, kaya wala may hatag. Ako silang gignan, sa atong pamilya, sa ato ang kultura sa simbahan, di ka kakita. Bag-umanggod mo, na may hatag to, eh, bildo dito sa Dublin. Sa mao dito, yung ngayon ay pulis dito nga, si Ma'am Jake, dito mo anak, dito no? Dito ang hatag. Kaya sa atong pamilya, dili sigig makmakon aron mo hatag. Kaya atong pamilya, manghihatagon. Sigig makmak. Kanang sigig makmakon, di na manghihatagon. Amen, amen. Nag-uul sila kay wadaw sila kahatag atong miyagi. Kung wala ko ni adto silang balay gahapon, ikaw mo ipangutan-on. Kay naglungot-lungot gid sila. Ipangutana gid namo ni. Wala lagi giving sa tubangan din ni. Lahi sa atong pamilya. Ang atong simbahan, atong pamilya, puro ta mga malipayon nga muhatag. Wala sa pugos nga paghatag. Hallelujah. Amen, amen. Amen. Oh, sayunan ka. So, sa pastor, amo, kuan pastor. Muhatag gid mi gyapon pastor, basin og pagtan-aw nimo nga murag ingana ilang tot gyapon ba? Di mi makahatag. Wala ko naging una-una pod sa kuno na. Muhatag yun. Kay ngano man, mao gina siya ang ekspresyon sa gigrasyahan sa Ginoo. Amen. Because God is so generous. Anong ako di mahimong generous nga Ginoo, generous man. Munang kamo sa atong pamilya, we help each other. Ang hilak sa atong kauban, hilak na atong tanan. Amen. Ang katawa, ang birthday sa atong kauban, katawa na atong tanan. Happy birthday. Amen. Sa mga nag-birthday. Balag di takakaon, kay dili man po na pagkaon ra ang birthday. Amen, amen. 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 Okay, basig, alam mo, pamilya mga kapastor, walang ikumbita ra atong birthday sa atong kaubang simbahan. Wa man po higigas to. Alang imbitaron po tang tanan. Amen. Amen.
makasabot puga kay pamilya ko ta. Amen? Amen. Hallelujah. Sakto dili. Amen. Amen. Muna itong pamilya. Tulo itong pamilya, no? Sa Ginoo, biological, o kung sa pa? Simbahan. Muna itong pamilya. Amen. Welcome to the family of God. O kini nga pamilya, mauning mulahutay, kaya ano man, eternal, kani nga pamilya, mga kaigsunan. Nakoy, basahon ninyo dire, ingon siya dire, your spiritual family is even more important than your physical family because it will last forever. Ang imong espirituanon nga pamilya, maunay pinaka-importante kay mo last siya forever. Pero ang physical ni mong pamilya, dili mo last forever. Inyong mga anak, mubiya na po, no? Pagdadag ko na, no? Banag asawa, inig kamatay, mubiya dili. Biya, ang ubang ngayon, buhi pa, biya na. Sakto dili, amen, amen? O, oh, inig kamatay, imbis inig kamatay, ayak pa mo biya, ah, buhi pa uban, biya naman. Muna, gingon, dito sa pulong sa Ginoo, ang imong eternal na pamilya, ang Ginoo yun. Pamilya sa Ginoo. O mga kaigsunan, hopefully, we feel each other as a family. Pamilya na din tanong? Dili na ta magpanay kay pamilya na rin ta mga kaigsunan. Hallelujah. Akong treatment, mga pamilya nga niya dire, we are family. Ang kasakit sa uban, kasakit na tong tanan. O ang akong treatment, we are family. Let's help each other. Pastor, wala kayo may pastor sa financial, pastor. Kusukay mi mo sangyaw. That's family. Nakay gikaamot sa pamilya sa Ginoo. Pastor, murag wala man ko'y bili sa church na. Number one, imong attendance. Ganun attendance man? Nilingkod ka sa bangko. Kaya kung wak ka nilingkod sa bangko, wak po'y sulod ang bangko. Dako na kayo nagpanalangin sa Ginoo. Kaamot sa Ginoo. Hallelujah. Manindog tang tanan mga kaigsoonan. Thank you, Jesus. Thank you.